Ordinansa nga nagabawal sa mga hog raisers sa Cagayan de Oro City nga magpakaon og pasaw o lamaw sa ilahang mga gibuhing baboy aprobado na sa City Council. Ani ang report. Aprobado na sa ikatulong pagbasa sa Cagayan de Oro City Council ang Ordinance for the Prevention and Control of Emerging and Re-emerging Infectious and Zoonotic Animal and Avian Diseases in the City. Sa mong balaod, dakong ginabawal na ang pagpakaon og pasaw sa mga binuhing baboy, pagbaligya og mga pork-related products pinaagi online, paglabay sa mga hugaw sa mga baboy ngadto sa mga suba, ug ang pagbiyahe sa mga baboy gikan sa usa ka barangay ngadto sa ubang barangay gawas na lamang kung adunay approval gikan sa City Vet. Buot sa konseho nga malikayan ang pag-ubos sa supply sa karning baboy sa syudad. Labi pa nga 65% sa supply nagikan sa mga backyard hog raisers. Ato mga barangay officials nga magtabang, dapat naagyod sila magambag, magtabang para dili gyud makasulod ang ASF. Magpahigayon og information drive ang City Vet og City Agri ngadto sa mga hog raisers aron masayod sila sa bag-ong patakaran. Importante kay dugay na nato kana da istoryahan pero usahay dili nila makita ang rason. Dili nila makita ang impact na nakita na nila ang impact karon. Base sa ulahing datos gikan sa City Information Office, anana kuno sa 12 ka mga barangay ang naigo sa ASF. Ang mga bagong nadugang nga barangay kay ang Carmen, Kugman ug Kanituan. Wala pa ihap kung pila ka mga farmer ang naapektuhan, sanglit padayon pa ang profiling nga ginahimo sa City Vet. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.